Hello guys! Madong adlaw natang tanan. So karang adlaw day guys, kaon na pod. Ting paniud to na guys, maniud to mi. Kada kaon kay kamera mas liksi kay agsilat to anong lakaw naman pod ja. Ganiha kada pamahaw kamerang duha ni liksi. Magdungag kaon ja usahay pod panihapon kamera pod. Ug nagidang anak kaming tulo magdungan ja. Kay si ma'am kay di man kadyo mukuan mga kanang na mukuan og nga ni barais. Hindi aja pang bana kay magluto ra magilaha kanang ijaha kanang gulay. Anja guys, maniuto rin tanin jud alami sidan giluto. Tanaw ninyo. Ang siliksi gisapot kay gisakitan og ngipon kay gisa kunong pikas ngipon. Tung bag-ang murag na nadaot na pod. Ibtunon ja ing nagdadasik dentist kalawan man dia. Did you wash your hands? Maniud to ta guys. Tara guys, sagamo ang sudan liksi. Man ang giluto rong paniud to. Diya ganang buntag karing isda masurong. Aw, buwad o katunay corn beef. Diya dapoy itlog nga gibutangan og tawong. Kanay kinilaw. Mga andita guys, dahil batang arot da. Agbatang arot. Basta saputan bitaw ko guys kay matakdan ko. Sapot bitaw kay lamig atong kuan. Lamig atong mood. Kay mapapay pag man nagluto. Pag man nagluto. Naglaba ko sa maang maang nilabham. Maang nilabham. Maang bulingam. Sana. Ganyan ko magkilamot kay dali ako mabusog. Isa may mo. Kani? Isa man. Asa ikaw punit. Kanan ko buwad. Madugulik kay na buwad dari. Kanan ko nila kay di mga arte. Nairas ubang kuan nga mga arte. Sila kay jaijar mag yung bahala kay sila may magluto silang kanin. Kaon nga. Ang lakaw man sila. Bukas ito. Pag-ibig dito. Gini ma'am. Tanaw mi TV ang ipanayan ka. Bangga man. Gisapot siliksi. Nga po hipon. Wala lagis na naning tao basi wala na po tulod. Nagsugod nagdakag hangnaw. Asa nga side sakit mong ipon be? Dili adlaw guys, kami nang liksi dari sunod adlaw. Kami nang duha dari magtikaw-tikaw. Sorry kanang kakinamot ko kanang signay uban di ganahan. Ngani magig ko nga angad ako, kinamot ka. Ganahan ko. Makaon nga kinamot. Da. Kapon, yung lakaw sila. Katumba na bi. Pag uli kay nagda silang Jollibee. Mato ng snacks mo. Kada uli dyan na nila ma. Magda dyan na sila pa. Katupang nila uli lakaw sila. Agdag sipaw. Kapang Jollibee. Pasapit-sapit ako ng sexy. Pero may ampay. Kaya dugay na ako kakaag Jollibee. Kami as buwad. Ano sa kaning isda? Kani bagay sa kaning isda. Murag tiki.
Huwag na imong luto ha. Hindi suka, nakalimot ko. Be, imong ubo ba, be? Tapos gag-ubo. Hindi iluwa, kay dako naman ka. Lunga agad siya. Nga. Ang kaya nga ni, be? Ha? Ah. Kahan ka? Kahan ba ka? Hang ang suka. Ito ang pagkakaon. Gali-gali ko kakaon dani. Ano ng paak. Kanira mang good. Lamit pagkatimpla. Hello guys! Humana rin Miss Lexi na ni Odto. Diyan sa napadong orasa. Ito, nagkaon nagali pag biskwit. Diyan. Ito igor sila na ni Odto. Diyan, nilakaw na pod. Ano, nga ni kayong makita pag si Lexi kayo na. Nawa na pagsapot. Kaniha, gisapot na. Karitas gawas guys kay. Kaniha ning uwan man. Kita nagbuha ka na guys kay magberry. No. Kanang nasa kanang upat ka buok. Kusog dahil uwan kaya napuno man agkuan. Kuan nas uwan. Yang puong na jagang naog marid. Di na dyan nga katong namiyahok na murag adik-adik. Antag-adik. Ala. Namias kuan guys limoncito. Pero mas lamig ditong tambis. Uy, my phone is lobat. Sige ra mag-uwan daris tagbilaran oy. Nami ka buwak guys na. Ay nice. Di nga lami. Nice. Darag limoncito guys. Dara makabuot ra. Kani may ang gigunahan na. Ganahan jud kus alubira nagtan-aw na. Kaya ra ka hamloy ka jud agubang aguban ra pud dag. Manglabig mga banda daghan. Ala rang daghan nagbungag malbiri. Mawar mo ko ato magsuroy-suroy. Daghan naghinog malbiri. Ingot ko sa ang bagas magtan-aw sa ang naong oy. Yan sa mga cellphone ko tra magkangit-ngit. Mahal, ningaw kayo. Nagali ni bunga nawa lagi bungas malbiri. Ana di ada. Bungas malbiri kay mura ra pag dahon, di ra pud di mailhan kani siya guys. Mani bunga na ni Nija. Natoy dako dani nawa man ay po guro. Maasar bato si janing kuan. Ag sa una bitas pandemic pa kaya grabe buwak. Grabe mag-atiman ag mga taos mga buwak karon wa na. Asbay bitaw
Kaya sa una, masalin man agbuwak. Karoon, no, naman. Napasagda nag-ubang buwak. At tugalis alis siya na wala na maatiman. Shout out na ko ni Rosemary. Taga Curtis, bisurtos ate Rosemary. Uwa ko na sa'yo. Chat sa gabi nga asa ko ko dapit sa tagbi kay gusto ro siya makakita na mo Alexi. Nagkita naman na sila Alexi pero kami sukat-sukad wa pa jud mi nagkakita conference siya guys viewers. Chat sa gabi basin ko na nakaila ko siya sa among giarian Alexi. Demorag kabats ko sila. Diya. Mo lito nag-chat diyan nga gainan nga basin ini ko ana kanang naipuhon na ini ko ani Lexi birthday kay manay uli na mag-alis siya puhon. Kay ning abot may ari is June 22 o 22 masiguro ja. Kaya pa na June 22 ja. Mubuan pud merong July 22 puhon. Sakto mga pila ka adlaw. Uli na Miss birthday Lexi puhon. Kaya gusto lang kong simba atos katedral. Puhon-puhon. Dugay na ko kasimbag katedral. Munang out kagang ko kay lug mi Lexi dyan. Kuan na takdam ka ko danig hukwak. Uy. Tapos galagig ubube dyan iluwa ako ang cellphone be. Yag ngipon. SpongeBob. Mama. Pero nga namang buhok. Uy, igang si kag na mong buhok. Ikaw gani. Wow! Naawa mo go. Okay ra, kay di man wak nag-arang gubuta. Mo. Gubot ka sa buhok. Gali sa una. Sa una. Bye na, Bi. Kaya po na. Magdungad nas mama. Bye, guys. Thank you for watching. Bye.